Nagdasok yun karong adlaw sa Mandawi City ang mga taong buot mo apply sa lain-laing mga passes nga gi-issue taliwa nining pagpatuman sa enhanced community quarantine. Apan gipahibaw sa taga City Hall, may kabag-uhan silang gipatuman bahin sa issuance niini. Ang report ni Nico Sereno. Sayo pa lang nag-abot-abot na ang bagang duot sa katawhan sa Mandawi City. Tungod sa kadaghan, gipahimutang sila sa dakong hawan sa building ug daling gipang muntar ang mga tolda. Halos wa na masunod ang palisiya sa social distancing tungod sa pagpunsisok sa mga tao. Ilang tuyo maka-apply ug makasumiter sa mga requirements aron makakuha sa gikinahanglan nga vehicle quarantine ug border passes niining pagpatuman na sa enhanced community quarantine. Dunay uban nga nalipat ug didto sa City Hall nangayo og home quarantine pass maong gipaadto sa mga barangay. Apan human sa inisyal nga kalibog sa issuance sa passes ug pagkonsulta sa opisyales ngadto sa ubang LGUs, mao kini ang ilang gipahibaw. Katong mga exempted nga establishments nga naa sa executive order sa Mandawi, dili na kinahanglan og vehicle pass. Ang inyong ipakita, inyong harang mga dokumento nga exempted mo sama sa business permit, ID, kato inyong delivery receipt or certificate of employment. Daling gipapauli na lang ang mga tao aron kalikayan ang dasok. Basta lang nga makaandam sa ilang mga dokumento ug mga IDs kun moagi sa checkpoints. Dili na mo makuha og border pass kay dili na pangayoon sa checkpoint. Dili na po na pangayoon og vehicle pass. Manguli na tang tanan kay nag-quarantine na. Gipasalig sa kapulisan, magpabilin ang higpit nga pagpatuman sa quarantine control points aron pagsiguro masunod ang mga lagda sa kagamhanan nga paglikay sa pagkatap sa COVID-19. Peaceful man naman daw, wala may problema sa among mga border control. I-emphasize na mo kung what is required na makasud og gawas based on sa executive order na mayor. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.